mga kaigsoon, mayong gabi and nakoy ganahan i-share. First time na ako na maghimo og video kay maulaw mong gud ko dili ko anad baan. Kanang ko i-share ni kay na bless pud ko baan. Ganan pud ko nga makabalo pud mo ba. And atong basahon ang Romans 12:12. Rejoice in hope, be patient in tribulation, be constant in prayer. Magmalipayon sa paglaom, magmapailobon sa mga kalisod, magpadayon sa pagampo. Ang kaning Romans 12:12 kaning isa ni makatabang ni sa tuang nga inig atubang nato sa mga pagsulay sa kinabuhi. Sa pud sa guide murag mapa ni ba. Una, magmalipayon sa paglaom or rejoice in hope. Ang atong kalipay dili magbase sa kung unsa ka dako sa ato ang bank account, dili siya magbase sa unsa nga posisyon sa imong trabaho karon, manager ba ka o supervisor ba ka, CEO ba ka, o dili pud siya magbase sa wala kay problema. Kay kung kana imong basihan sa imong kalipay, kanang daghan kag kwarta sa imong bank account, na tendency nga magasto dyan na siya. And kung sa imong trabaho sa trabaho ra pud ka magbase sa imong kalipay, na tendency nga mabankrupt ang kumpanya, na tendency nga magkagubot ang inyong trabahuan, magtanggal og mga tao. So wala siya assurance ba nga permanente. And kung maingon kag ang imong kalipay kay walay problema, praise God, kay masinati nato na, pero naamang gud ta diri sa kalibutan, so maka-encounter jud ta og mga pagsulay, so kana siya temporary ra jud na siya. Pero kung naglaom ta sa saad sa Ginoo, naatay hope sa saad sa Ginoo, nga dili ta niya pasagdan, dili ta niya biyaan, so magkinaunsa man ang atong kinabuhi, magka problema man tag financial, magka problema man ang ato ang wealth, ang health, magka problema man ta sa ato ang relasyon sa pamilya, magka problema man sa business, tanan-tanang klase nga problema, kung naata naglaom sa saad sa Ginoo, dili jud ta pasagdan ni Lord. Kay pag si Lord ang magsaad,